Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May muntag sa inyo tanan mo ni si Dr. Edward Kagapi Jr. live sa takaron kay Wednesday. Mo ni si Doktor sa Kahanginan. Ang number namo kay 0991-215-3123. Usabon lang nako ha. Ang number namo kay 0991-215-3123. Bali, may buntag kay Sir Dennis Lasso. Oh, sige, ulaton ta kaon niya. Kay, di mo kailangan magpa-x-ray. Diretso lang mo sa clinic kay namang yung mga process ana. Mas gwapo na tanahon sa kanako bago ka magpa-x-ray, ha? Kay kabalo ko sa inyong kahimtang nito ni Adto mo nito sa inyong Boy Scout niya natanggong mo sa bagyo. So, nato si Sir Garnet niya doon sa kuha gahapon. Na kung ano, si Sir Dennis Lasso, di man mo doon sa kuha. Na, basig na ulaw siguro. Ay, ka-ulaw, sir. Dita ka, ano dito. So, unta, okay lang ka. Pero nakita na ko yung Facebook kanina. Medyo pagaw-pagaw pa na yung sinuriahan. So, ato lang sa clinic, unya, pag 9 o'clock. Kay tambalan ta ka. Tapos, pasalamat din ko sa mga viewers, listeners, o katong mga watchers sa YouTube na niyadto sa clinic. Dagan to sila. Nisugod to mga November, December. Kay namisita sila ba? Nayuban. Nagpa-check up na lang yun para mo bisita. Di na ko ma-isa-isa yung pangalan kay basig chismison mo na nagkasakit din si nganing pangalan na. Pero salamat ko sa inyo niyadto mo sa clinic. Salamat sa ko sa inyong suporta to sa kay Daddy Panako. Di ko na mo mabayaran na inyong loyalty ba? Kato lang, bayaran na ako through ano, through tambalan ta mo, taayuso na to nagstorya ng imong problema. O niya, kanisad, sa inganing programa, tagaan ta mo mga tips, saan pag ato sa doktor, unsaon ang first aid, o unsaon ang imnon o dili imnon. So, atong topic magod karon kay unsa dapat ang buhaton pag nasamad. Tay, nasamad ka ba? Nikadit lang kasama. Di, aksidente ka, pero gamay lang na aksidente, gamay lang nasamad. Or na kay samadaan, idako. Or na kay diabetes. O niya, kaning mga tiil sa diabetes, masamad ba na? Unsa ang dapat buhaton ana? So before that, mag-shoutout lang ko kay Sir Roy Johnson, mga tong station manager. Good morning dia. Kay Sir Engineer Julius Luzon, mo ni sa atong booth, tong kauban diri. Di lang inyo niya sila makita ni kay naon na sila sa likod. Sila nang tig-ayos dia sa atong mga feeds, mga tanan. Okay, so sugod ta. Kay dagan-dagan po ning mga pautana diri gikan pag January ano na pag January 8 na emergency siya ba. So kuno lang nako ni. Shout out di ay kay Ma'am Conrada Tagalog Dakyo. Ay, good morning ma'am. Good morning Doc Ed Jr. watching from Takunan. Layo-layo po day ka ma'am. Good morning po ma'am. Salamat sa inyong ikaw ang pinaka first nag shout out karon sa Facebook Live. So sugod ta, unsa nga klaseng samad ang dapat injectionan o anti-tetanus? So, gwapo na siya na pangutana. Ang pangutana na, is pwede ba siya dili injectionan? So, kung tayo lang, tanaw ninyo kung unsa to siya ang tetanus. Ang tetanus, unsa na siya? Bacteria, Clostridium, tetani na siya ang tawag na, tetani. Bali, gamay na siya nakagaw na dili ninyo makitaan sa mata. So, kana pa lang na storya, dili ninyo may balaan kung naabas siya o wala siya. Mugawas lang na siya pag mudaghan na kayo o niya muwado na sa imong mga nerves. Muna ang problema ng tetanus. So, para lang maano, tanaw ninyo ang nakasamad. Kung ang nakasamad, hugaw, naa siya'y taya, pwede siya mapiskan o hugaw na tubig, pwede siya mapiskan o kanang yuta
na hugaw or yuta, anything na nayuta, kay di man na magtago ang ano, ang tetanus na bakterya. Karon, pagingat to ganing nakasamad sa imo, kanang dugay na kaysa na hugaw, magpa-injection yun mo antay tetanus. Kaya nga no, kaning tetanus manggod, pag mudaghan na siya, lain na na yung ano, mauna nang muingon na itong mga lakjo, opistonus, ka namang gay ang lawas, na di nakahinga, kana siya, wala pa mong makita na, pero makita na ninyo sa YouTube. So, may talaga na ninyo kung saan ang epekto ng tetanus. Ang gwapo mo ko na yung atay tetanus manggod kay injeksyonan ka na ni sa anti-tetanus, good for 10 years na siya. Mag-booster-booster na lang ka pag kapit na mahuman ng 10 years. So, kung nga nang isip ana, katong sure you ka na limpyo kayo ang nakasamad sa imong samad o katong nakasamad sa imo, pwede na dili injeksyonan og anti-tetanus. Hugasan lang nimo og sabon tubig. Pero kung dili ka sure na limpyo tong nakasamad, labaw na katong gigon ako ganina, na itaya, pwede sa mapiskan og yuta or mapiskan og tubig na hugaw or na say medyo dugay-dugay na siya na wala na gamit, puntay kutsilyo. Katos siya, magpa-injection na mo anti-tetanus. Okay? Kay, good for 10 years mo ng anti-tetanus. So, kato, kaysa lang ka every 10 years, edi, safe na ka itong mga effect, side effects sa tetanus. Kay kato ganiya, kung yun na sa side effects sa tetanus, isa na itong lakjo, maglaway-laway ka, murag yapog rabies ang dating ba. Pero mas, ang tetanus manggod, sakit sa lawas, kay manggay, matanan yung lawas, antod, sa di nakakahinga, sakit na kayo, ano, di na nimo malihok ang imong lawas, iyan na ang iyang epekto. So, kung dili ka ganahan mo ingat to, mas gwapo na magpa-injection mong tetanus. Labaw na. Kaning tetanus, kaning samad nimo, hugaw kaysa na samad. Kaning mga samad na kung gining na to, contaminated na samad, mauna siya ang katong mga pagtanaw nimo sa samad, daganana. Nangitom siya, murag na yung namatay na panit, namatay na unod. Kita naman siguro mo ng dili presko na isda. Nga na ang baho. So, dili po. Napod siya yung mga kanang perminti lang awon, kanang simbako, simbako, kanang pasensya na sa kakaon diyan. Ano si Sir Julius, kakaon diri. Kanang na yung mga bit, ulod-uloron, kana siya. Pa-injection na mo o anti-tetanus. Kaya ka na siya ang gwapong environment sa tetanus na bakterya. Okay, Clostridium tetani or tetani ang pangalan ana niya. Tapos karon, excuse me, kung injection na namo, safe na mo ana. Labaw na, kung pangutanon, with pila ka pa adlaw day bago mo pa-injection, ang pinaka-safest kita ana niya within 7 days. Okay? Kay depende sa ano ana, ang incubation period magud niya maabot na siya mga more than 1 month. So dili mo mahibal-an kung kanus siya mo daghan ba, kay kagaw lagi siya nya dili makit-an sa mata, kailangan og microscope. Kato siya, kailangan yun ka injection na to. So kung nakuha ninyo tong istorya na ako sa inyo, halos tanan, pwede siya na kailangan siya injeksyonan. Pero kung katong mga limpyo lang gud kayo na samad, labaw ng kanang mga gagmay lang, unyang nakasamad kay bago pa ninyong abri na razor or limpyo man gud siya, kay pero pag mayon mo kog limpyo gud, kwan maguna siya relative. Purag kung unsa ang limpyo sa kuha, kung unsa ang limpyo sa inyo, dili limpyo sa kuha. Mao na siya ang kapangit anak kung magbisaya tag storya ba niya, way klaro gani na ang iyang level og kalimpyo. Pero kung naingna ninyo na gialkohola ninyo tong kutsilyo bago mo natusukan, which is imposible kayo, kato siya, really kailangan og injection og anti-tetanus. So
kay kani man kung anti-titan, kani man kung tetanos, pag na, at, na nidaghan na nasa ceremony, nigawas na na siya, lisod na na siya tambalan. Kay nga no, nidiritso naman sa imong mga nerves o sa mga dito sa muscle na sulod-sulod na kayo siya. Dili na siya kwan ba? Hindi na siya makaya o ito mga antibiotic. Kailangan siya sa hospital yun siya. So, mas gwapo na kung labaw na itong hugaw na mga ano, mga nakatusok sa inyo, kung tayo lang nasamaran ka, nasagiran ka, huwag ka ng scene, na mapapiskan man to siya sa kanya, kay gibutang man yun sa daplin, mapiskan siya sa yuta, mapiskan siya sa tubig, mas gwapo na magpa-injection na lang mong anti-tetanus kaysa magihan ninyo itong pwede pa na siya ikamatay. Okay? So, mas in hospital ka na, pwede pa na ka mamatay, ana. True cardiac arrest. Kaya nga, no, sa sobra ka sakit, sa samad niya, sa sakit sa imong lawas, kaya dili naman ka makuan. Di na nyo malihok yung lawas, kaya mura man siya glakjo, kung glakjo ang ginayon sa ato ang panga, sa lawas na, tibuok, dili na nyo malihok, mag-cardiac arrest ka na. Okay? So, seizure pa yun, katong sa imong utok, mag-ipatol ka, mapatol ka, basta ang lisura. May pag mugasto na lang kag anti-tetanus na 200 plus. Tapos pa-injection ka o libre pagani na sa center siguro. So, okay. So, natubag na ako. Mapunta na rin. Ang uban rin pangunta na unsa ang sintomas na nag-tetanus ka na ka. Mga na ito akong ingnon sa inyo na manggahay na inyong lawas, maglakjo. Niya, kato siya, ulahin na to siya. Murag yabo na siya, gravis. So, ang kung kinsa man itong naingato na sa labaw na katong samad niya na naa siya ay hugaw yung samad niya, excuse me, na makita ninyo na medyo na siya tingling ba, mura siya ka ng nangurinti ng samad, unya, nanggahi ng parte sa katong samad ni mo na naa ay na samaran, or ang lawas ni mo nanggahi, or basta kato, naglakjo na ka, dagan dahil mo sa ospital. E ka to, basig madala pa mo, basig. So, labaw na ka ng dool sa ospital mo, madala, yun mo na siguro. Siguro, pag gani, mo ganing problema na niya. E kung mudaghan na siya, ulahin na siya. Okay? So, second question. Unsa ka dako sa samad, pwede ra o band-aid? So, ang diktom ana sa surgery kung unsa ang mo ang gina-practice pag samad gani siya sabon tubig dayon sabunan din nimo tubig bahala na magapdos diya sabunan gina nimo unya di na nakamumbutang og lain mga unsa diya mga misi unsa kung gamay lang ang samad unya wala siya inana. Pwede na ninyo ban-iran, i-ban-aid ninyo. Okay? Butahan ninyo ban-aid. Pero mas gwapo man guna siya kung wala agad dugo, na-open lang na siya. Labaw nagdili mahugawan. Kay kung mahugawan siya, kato, i-ban-aid to ni mo. Gadugo. Sure ka na mahugawan siya, na mabutangan siya yuta or mabutangan siya tubig na hugaw. Katong mga dagko kayo, gaping wound. Katong mga gamay siya, pero muukang siya. Kato siya, pwede to sila ni mo butangan og band-aid. Pero ang kwan yun sa surgeon ana, dapat siya ma-dry. Dili siya na ay matabunan, na ay moisture. Kay para dili mo tubo ang kagaw. Motong, dili tanan sa mat, pwede butangan og band-aid. Okay, so, nakuha ba ninyo ko? O nanalibog mong samot sa kong storya? So, good morning, Doc, from Maa. Gikan kay Shad Rocky Saban. Good morning, Shad. Sa inyo, salamat sa pagmabinaw. So, balik ta ito. Kung atong band-aid yan eh, dili na sa tanan ibutang ha. So, kato lang akong giyon sa inyo kung nakuha to ninyo. Gamay lang na samad. Unya, wala gadugo. Or katong sure mo na dili siya mahugawan. Okay, butahan to ninyo yung band-aid. Kato na yung band-aid, kung nagadugo siya gamay, butangan ninyo, ha? So, unsa kadako
ang dapat atuon sa doktor. Kung ang samad, grabe ang dugo, di yun siya maundang, maski yung saan ninyo butang o band-aid, niya mag-soak ang band-aid, mapuno siya o dugo. Kana siya, ato mo sa doktor. Tapos, katupong samad na namula na siya, nagubag. Pag nagubag gani ang sa isa ka samad, pasabutan na infected na na siya. Maunang, ato mo sa doktor para tagaan mo o antibiotic. Kaya kung dili ninyo tagaan o antibiotic, dili mo mainom ka antibiotic, mauna to siya ang magnana. Labaw nag, katong nana siya yung nana, ato mo sa doktor, kay katong nana na to siya, dili to siya masudlan o antibiotic. Bisong saan ninyo inom ka antibiotic, dili to mo ato dito ang katong medisina. Maunang, pag katong samad ni mo na nanay-nana, abrihan na siya sa doktor, sa surgeon, kay para i-drain tong nana, tapos i-dressingan og tarong, patanggalon tong mga patay na panit, tapos isarado. So, dagan buhato ng surgeon ana. Mo nang kanang mga samad na ingana, labaw na katong sabon ako ha, kusog mo dugo, nadili siya maundang. Kay kanang pasabot ana, naasay na igo na ugat. So, kato siyang mga ugat na dato, posible to siya na dako na ugat, unang kailangan siya tanaon sa surgeon. Second, katong samad na nagubag. Katong samad na nagubag manggod, pwede manggod na siya nagsugod na ang kagaw rito o balay. Maunang, kailangan ka mag-antibiotic o tamang antibiotic ang i-prescribe sa doktor. Kaya dili mo na tanan antibiotic, naman na siya klase-klaseng ano, kagaw, naman na siya gram positive, na gram negative, mahingan, agod, dili na ito na siya i-kwan, kay specific na siya, pero, ang kwan ana is, namang gwi resistant aning, for example, aning amoxicillin, namang gwi kagaw na resistant ana, penicillin resistant na kagaw, napod siya defense mechanism, about atong kagaw sa mga amoxicillin. So, dili gyud siya mo talab. So, lain-lain na po nang yatag sa doktor. Mao tong tig patay sa iyang mga cell wall. Basta inga ng storya. Storya tag mga inga ni. Makatulogo na tong mga viewers. So, katong may ingat to, labaw na katong nagnana, ato naman sa doktor. Haayal ninyo abutan na ilanaton pa mo, nagubag na yung kwan. Labaw na, kaning mga naay diabetes. Kaning mga diabetes manggod o kaning mga high blood na tao, dili na maayo ang ilang immune system. Labay na kaning sa tiil, sa kamot, kaning mga lagyo gud sa atong kasing-kasing. Kana sila, lagyo naman na sa kasing-kasing, layo na kayo ang iyang dugo, di na mo ato ritong dugo. Kana magong dugo nato, na siya immune system dia. So, kana sila sa diabetes, kay siyempre ang diabetes, isa maguna siya kanang maguba ang iyang ugat, dili na kayo healthy ba, munang dili mo ato dito ang dugo, gamay na lang. So mo ato siya, ang samad ato, grabe to siya, mo kuan YouTube kagaw, kay di naman mo ato dito ang immune system. Okay, so, kailangan din ninyo, mo ato dahil sa doktor, para makita sa doktor, ato mo sa mga general practitioners, sa dole sa inyo, or sa inyong health center, or sa mga family medicine, para makita nila. Kung makita nila na medyo na ako na, i-trial pa kanila og mga antibiotic. Kung dili na gyud sila madala, ipato na mo sa general surgeon. Mao na siyang lipyuan sa general surgeon tong ang samad. So wala ko ningon na ako ang general surgeon, pero pareha na ako surgeon ko. So ako tiglimpyuan na mga samara na. Okay? So unsa ka dako ang pwede rapasagdan sa open wound. So, na-touch na itong topic na ganina na katong kung nagdugo siya, o niya nangitom siya, or katong na siya mga uluron, na siya nagubag siya, katong ang dapat basihan ninyo. Kaya kung ang kadagko, yun siya kayo, depende man kung sa ano, pero kung dili madala, for example, dako na kayo siya, o niya, sige, yabog dugo, isa na to ang atugyo ka sa doktor. Okay? So,
kung nasantan ninyo akong ipang story sa inyo, ma-internalize na ninyo katugayan. Kung dili ninyo ma-internalize, ato mo sa YouTube para makita ang replay. Kaya gina-upload, mangyapo na ka ng replay, Ana. So, balik ta diri sa shout-out kay Ruby Villadargaro. Good morning, sir. Pa-shout-out, watching from Ilubon, Mati City. Shout-out sa inyo, ma'am. Salamat po sa inyong, ano. So, nadiri kay, excuse me, Zinaida Tanyedo. January 3 na siya sa FB Live. Ang azithromycin, okay ba ang tambal sa obusipon lang? Ang gibati na ako, walay karintura, normal ang lab. Katulpod ang lalamunan sa salbutamol. Ang para katul, si tirisin. So, pareta, ma'am, katulpod akong lalamunan karon. So, morning, si Ikog Kwandari. Pero kaning azithromycin, ma'am, good. Kailangan niyo mag-reseta. Pero kung nakareseta, nagigkaana, imno na niyo siya. Pero ayaw na siya, i-overdose sa kay overdose ba na siya. Kung kabalo ka mo inumani niya, gitagaan ka sa doktor ani Griseta, maayo. Pwede na siya, pero naman ko'y times na ang sip-on, viral siya. Nga po'y times na bacterial. Unsa pa sabot ani? Kung viral ang sip-on, virus ba, mawala na lang sa iya, masing dili ni mo siya i-antibiotic. So, kung mag-inom ka kasi tulmaisin, useless lungs, gasto-gasto lang ka, tapos magka-resistance pag yun ang bakterya ni mo ana. Kung ang bakterya, bacterial imong sipon, pwede ka mainom mo azithromycin. Kung nakay salbutamol, pasabot ana nakay asthma. Kailangan ka ipaminaon sa doktor diri sa stethoscope sa imong baga. Kung nagkuan na imong asthma nimo kay base dig mo na ang cause sa imong ubo. So katulpod cetirizine mao na asthma man. Pwede mo na nimo allergic rhinitis. So, basta may nga na gani, ato na sa doktor, okay? So, balik ta dire. Unsa dapat ibutang sa mga samad aron dili maayo? Ah, dali maayo. Mali. Unsa dapat ang ibutang sa samad aron dali maayo? So, naman ko diyan mga pasyente na makatawa lang ka kay makita nimo sa tawag ka niya sa hospital na manok na lang, tinula na. So, daga na kayang ipang butang na bayabas, na ay dahon sa bayabas day, dahon sa kamunggay, dahon sa ampalaya, kulang na lang lagi, manok, tinula na siya. Okay, so, kaya naman yan naman good, nanata sa modern medicine mong gugkaroon. So, gusto lang ako na i-ano sa inyo na kanin mang kong mga bayabas na ni or kanin mga sa tawag ani, kanin kamunggay, wala na sila yung mga antibacterial properties. Dili na sila makamatay o gagaw. Ang makitaan lang diri sa ato ang mga sa doktor, sa medicine, sa Western medicine, is makaundang sila og dugo. Tama na siya. Pero, ang idea lang na katong gigunita nimo na naakay kagaw sa kamot, unya katong lakasyur na giugasan man nimo tong ugtarong tong bayabas or kamunggay or ampalaya or gabi-gabi, butang nimo dito sa imong samad, musamot o kadaghan ang kagaw. Labaw na, kaning mga diabetic na foot or diabetic na samad, wala na ganit kay immunity, kay dama kay diabetes, hinay kay immunity, butangan pag yun mo siya o katong butang na makadaghan o bakterya. So, mo na siyang, pag makita, ng, makita sa doktor, unsa imong gibalot dito, madismaya ang doktor sa inyo, nayuban diya mga saba, nayuban diya mga makatawa, kaya una-una sa doktor, na, sa mani eh? Manok na lang kulang ani, tinulan ani, butang nimo sa imong samad. Kundi napayuban, butangan og methylate. So kaning methylate mangod. Dili na siya dapat dito sa samad idiretso. Antiseptic na siya dito na siya sa mga gamit tong una makaraang panahon. Kana siya labaw na butangan og alcohol.
ang samad. Dili na siya maayo kay wala pa lang nimo gipasakitan na nimong sarili. Unya gibutan pag nimo kay nang katong chemical na makapatay sa good na cell sa imong mga samad. So utong ang kuan na dapat dili mo mag butang-butang og unsa diha basta sa hugasan lang ninyo siya og sabon og tubig. Okay, so mo na siyang basic. Sabon, tubig, banlawan, butaan ninyo bandage na limpyo. Kung ikan ninyo itong nakay mapalit sa mercury na bandage, kanang ghost na bandage, kanang sterile na ginaingon, kanang gipak yun na ma-sterile siya, kung unsa ito inyong gigunitan, ayaw ito idikit sa samad. Okay, so kung makakuha kag panapto na bagong laba na wala na gamit, pwede ito ninyo itapot dito kung first aid man lang. Pero kung kugaw siya, ayaw ibutin tao ni butang sa samad. Tapos, pwede ba ang betadine? Ang utahan na rin. Ang betadine, daily na siya naman kay ubang tao na allergic sa betadine. Mo na siyang naiuban, pagbutangan ninyo betadine, maglata ang samad, tugsamot. Mao nang dili kay namo ginawa at butangan og betadine labaw na kani mga bata kay magsamot na siya unya kaning betadine manggod namo gud siya ay properties na makamatay pud siya og good na cells, so mas better yun na sabon tubig lang gyud siya. Okay, so unsaon paghugas og tarong sa samad, dapat na kay white soap lang, kanang gentle na white soap. Dili ng perfume, dili po ng kanang gikan sa sabon pang laba, dili po na. Kung advertisement man tadiri, safeguard. Okay, so, tunta, manay representative sa safeguard na naminaw diri kay para tagaan po tag-sponsor. Pero, mamunang kanan sa mga tao, puti na sabon, na dili siya kanang sabon pang laba. Kay namoy uban gagamit og perla. Makadry mo kung ng pearl lagod. Okay, so, depende mo kung sa samad na ay gusto na sa doktor na i-dry ang samad, na po gusto sa doktor na stay siya moist na moist, pero limpyo na moist. Okay, so, limpyo siya na medyo, ano ba, basa-basa gamay. Depende na siya. Okay, so, kung saan pag-ibalo, nanay nana. May bala na niyong nanay nana kay mo yellow na siya. Muna sa ginog, humok ang sa ang katong area sa samad. Pag pislito ni mo, medyo nasay ka ng murag balon ba na naay tubig sa sulod. Kato siya, makitaan pa lang ni mo na kabalo na ka, nanana to siya. Okay, so, kato siya, unsaon ni mo, ayaw in taon na kamukha mo lang mo tuslo ka na. Kadaghan kayo ko, pasente, na gituslukan nila o kanang dagom. Karon, pagtuslok ni mo magudan ng dagom, imbis na walay bakterya na narito sa ano, kikipatay na sa, mauman ng nana, compose man na siya sa bakterya, nagipatay ato imong immune system o mga dead debris. Karon, pag itusok ni mo tong nana o katong dagom, kay gibuslutan lagi nimo, nag-introduce ka rito og bacteria or kagaw, mo na siyang magsamot siya og infection. Mo nang naidagan mo ato sa kuha, imbis na tagaan lang na ko antibiotic, kailan pa na ko intaon og operahan og abrihan para i-drain tong kuan ang kagaw. So karon mag-break sa takadali kay natay mga words from our sponsor. Doktor sa Kahanginan. May muntag sa tanan, balik sa ta sa Doktor sa Kahanginan. Taas kaya itong break kay dagan kitag sponsor. So, ang number din sa Doktor sa Kahanginan, 0991-215-3123. Sabon lang nako ah. Ang number sa Doktor sa Kahanginan is 0991-215-3123. So, ako ang clinic manggod kay nasa UM Multitest, excuse me, Bangoy Street, Davao City,
So nako sa Davao ha, kinain uban sa Cebu, kung asa daw ko na clinic, nako sa Davao. So ang clinic nako is Monday to Saturday, 7 a.m. to 12 noon, half day lang ko. Tapos sa Wednesday medyo mag-start kog 9 kay naman ko diri sa tuang Radyo DXUM ta live karon 819 Wednesday. Tapos live po ta sa Facebook Live. Tapos i-replay ni unya sa YouTube, i-upload na ako. Kung kinsa man tong gusto magpa-check up sa ko or mabisita kay medyo dagandagan na po nagabisita, nagpa-picture kay artistahin naman daw ko, artista na tawa. So mo rin yung feeling ni Daddy tong una nanay magpa-picture saya. Pasalamat po baya ako kay Mirag sa manato ning ultimo lamantani. So ang secretary na ako is ang number niya. Sulat ni kay usahay wala ko mag-opera ko. Niya pagatunin dito wala ko. Ang number sa kong secretary 0995-221-8007. So usabon ako ang number sa secretary 0995-221-8007. Mao nang number niya, mag-textmate mo sa iya. Kay dili ko ganahan manghatag sa akong sariling number kay daghan kay manawag sa gabi di ko katulog. Napoy uban mag-text lagkalit og sayus buntag. So kana siya di nana ko ginatubag niya, wala ko naghatag og number kay tuona man ko nagkamali og hatag to kong secretary ba. So mo nang si Daddy daghan kay nanawag siya gabi na uban kwan. So di na to maingon. So na diri sa text message nag-text man gud. Gikan kay 8252, Monday pa man siya, January 8. Doc, good morning. As lang ko po sa akong pag-umangkon, mag 3 years old karong January 11. Lalaki, nagsuka siya og gabi, dugo. Unsa na siya, tapos sakit daw iyang tiyan. Idiritso na ninyo sa inyong sa hospital. Ayaw na mong hulat. Labaw na kani Monday pa ni January 8. Kaniman kong 3 years old, ang pinaka-common ginana niya is pyloric stenosis. Mo na siya ang tungol dito na bara. Pwede na siya nagtungod sa bara, nag-ulcer. Pwede po siya na sa problema sa iyang atay. Dito makaingon. Pero 3 years old, kailangan siya, hintaon ninyo, maluwi hintaon mo, padritso sa ospital. Kaya kung ang pinaka-mild ginana, kung sukag dugo, sukag yun, or ubo, ulaway. Pero, pinaka-mild yun, ana, mild na is TB. So, mild na itong TB. Unsa na lang kayo itong uban, katong pyloric stenosis, katong naay problems tungol, emergency na to siya. Diretso na mo sa hospital, maluoy mo, kay bata na. Kung ang isa ka litro na mawala sa isa ka, sa dagko na tao, makaya, ang bata, tunga sa litro. So, ingana siya ang difference. Kung makita ninyo, suka siya dugo, dagan na to siya. Consider dagan na to. So, dagan na mo sa ospital. Ayaw na mo gulat. Unta, napaminaw tong nag-text karon. 8252. So, nadirigikan kay 2905. 62 years old babae from Digos. Natukuran ko, sorry. Naturukan ko anti-tetanus. Katong mahalon nga klase atong January 2023 kay natunok ko. Kanusa man ang schedule nako sa booster, salamat. So sana all mahalon na klase na anti-tetanus ang giturok. So medyo mahalon day social day ni mong giturok sa imo ma'am. Eh binuang lang bitaw. So ang booster ni mo ma'am, kung naturokan katong duha ka buok, mahalon na katong dili, kay duha man na ka buok. Good for 10 years na siya. Ang booster name mo, mga 8 to 10 years from now. Okay? So, ay, kadlok, ana. Kaya naturukan, makikagduha ka buhok. Mahalo na klase itong isa, sa naol. So, okay lang na siya. Ay, kabula ka, ana. Good for 10 years na siya. So, nadirigikan kay 5678. 52 years old, lalaki. Dok, unsay tambal spasmo sa kusog, kurug-kurug ang kamot. 52 years old na lalaki, kurug-kurug ang kamot. Basig na kay problema sa imuhang excuse me, vitamins. Munang kailangan nimo either dili vitamins na tawag na, kanang
imong mga sodium, potassium, basig na ay problema na. Check up on ka sa doktor, labaw na imong creatinine sa tawag ani sa imong kidneys. Kay basig na kay problema na, kay labaw na mo taas or mo baba na imong potassium ana. Mangurog-murog gyud na imong kamot ana. Labaw na 52 years old ka. Kabata pa nimo. Basig taas pud kay kag blood pressure ani, mao na ingana pud na. So dagan kog basig ani kay wala man ta ka nakit-an good. So mas gwapo na magpatanaw ka sa doktor, okay? So salamat sa pag-text. Nadiri kay 4557. Dok, maayong buntag. Unsa may hinungdan? Aning akong ubo nga gilok og katolman kayo kung dughan og tilaok. Inig ubo na ako sa gunson ang ubo, inig magunaw ako. Mabati na ako nakaubohon nako. So pareha ta, sir. Excuse me. Iyani po na akong problema karon, uso man guna karon. Pwede maguna siya ka ng allergic cough na naka allergic rhinitis. Tapos, kana siya kung allergy man siya, cetirizine lang na siya imong konon. Kay di maguna siya mawala sa tambal. Pero kung first aid ang imong pangutana, ang kuan kita na is, magbutan kag warm water, lukewarm day para dili mo paso yung nila, butan ni mong asin. Kung pila ka dagan ang asin, igo lang siya, muparat gamay. Ayaw po, yan ang grabe na muran sa dagat. Kanang igo lang siya, muparat gamay. Tapos, imno na ni mo siya hinahinay para ma-soothe ang throat. Punta na ako yung anak dili karon, pasang katulas akong lalamunan, pero napayuban na mag-inom ka og honey. Honey. Honey na dili sweet na kanang chicks na honey. Kanang inom kag honey na ikan sa base. Butangan ni mo sa gamay na ano baso, imno na ni mo ginainay. Mawala ng katula na imo ang tutunlan, pero temporary lang na, depende man kun sa kon ana. Kung allergic cough na siya or sip on or allergic rhinitis, igi na siya mawala kay na man sa imong lawas. Pero kung dito ka sa side na naa siya kagaw na sa virus, mawala na siya mga 2 to 3 weeks. At least 2 weeks. At least 1 week. 1 to 2 weeks. Okay? So, salamat sa pag-text. 4557. Balik ta diri sa mga shout-out. Shout-out ta diri kay Ma'am Lila S. Jukoy, kay Ma'am Sheila Servilon, kay Ma'am Junisa Panya Hinog, watching from Maa. Layo kayo ka, ma'am. Nakagigas, ma'a. Na kay Ma'am Phoebe Gomez. Hi, good morning, ma'am. Nanasag ka diri. Permiti ka naga makita na ko diri. Na kay Sarah Densing Richever. Good morning. Good morning, ma'am Sarah. Ikaw po, ma'am. Permiti ka makita diri. Salamat sa inyong mga shoutouts. Kay malingaw ko sa inyong mga input ni mo diri. Kay usahay man gud mura ko akong feeling diri kung wala ko gisawa sa naong ni Sir Julius ako la isang kastorya diri siya man gud kay makalakaw-lakaw basta dito ako kay na ako diri nagstinorya mga siguro 1 hour. So wala ko na sang nagdeklamo ha, pero wala lang gud storya lang dag kon diri para natay kastorya. Okay, so diri kay ma kay Sir Asense Junjun, January 10 ni siya nag Facebook live. Dok, last year paakan kog iro tapos injeksyonan kog anti-rabies ug anti-tetanus. Kano sa man to mag-expire? Ang anti-rabies kung nakompleto nimo tong injection sa imo, good for 3 years na siya. Ay kabalaka ana. Pag napaakan ka usab, kung dili gyud siya rabies ang iro, wala namatay ang iro, ayaw na mo pa-booster. Pero kung namatay ang iro, unya known rabies, pa-booster mo para sure lang. Pero ang kwantyudana niya, expiry yun niya, 3 years kung kompleto ito ni mong i-anti-rabies ni mo. Bahin sa anti-tetanus, good for 10 years na siya kung ikompleto ni mo itong duha. Karon, kung nasamaran ka o mga bagula-bagulang nahugaw, unya 8 years na ka nag-anti-tetanus, ikan anti-tetanus, magpa-booster na lang ka. Diyan ni mo kailangan katong full dose. Okay?
kay para ma another 10 years na sad ka. So inya naka-effective ng baksina na siya, okay? So providing nanamo sa tamang centers for vaccine, dili kay kanang China na sa daplin-daplin na mo, balo kung tama ba tong injection sa inyo. Duda po mo sa ano kay duda po mo kay gi piskan og laway to inyong injectionan kay kun dayto siya totho. So dili mo magko na to, okay? Nadiri kay Ma'am Alma Arsenio. Good morning, Doc. Ask ko, nagatuli ka ba? Mga 2 years old boy. Pila bayad og outpatient ba? Salamat. Ma'am, nagatuli ko. Nahutoy naman ko yun. Unsa naman eh. Nagatuli ko, pero di na ko ingnon sa inyong bayad. Kaya nga, no, kukuron ta niyo BIR. I-text lang ninyo akong sekretary, katong ganyan ako ng number. Niya, outpatient na siya. Okay, so, kanimang kumihan ni Tuli, minor lang na siya sa COA. Tapos, dapat, ang pasyente, ready na siya, kay maluwi man, tadilim na siya, emergency. For example, ang bata, dili pa siya ready, kay gusto lang ninyo siya ipatuli. Matroma yung tao na siya, mo ng ubang tao, mahadlok mo atong doktor. Ikatuday, yung bata pa siya, ipugos siya ba sa parents na ipatuli, ipa-injection, botong, pagkadako niya, unconsciously, hadlok na siya, kadamado siya sa doktor, sington na siya, hadlok na siya muling ko dito sa sulod, pag makita siya nakaputi, maunsa siya, marag, alingasa kayo siya, kay kato siya, katong 2 years old pa siya, or mga bata o siya, 3 years old. Hipugos siya, mo nang unconscious, mo nang pag mingkog tuli, ang bata mismo ningog, ma pa, magpatuli na ko kay gibuli na ko sa eskwilahan. Okay? So, nadiri kay, excuse me, Josephine, Comida Milan. Good morning, Doc. From Banay-Banay. Good morning sa mga taga Banay-Banay. Female, 43 years old. Sakit ang puson. Bisan dili mag-menstruation. Human o kaon, unya sakit mag-CR dayon. So, yan ni kani, Ma'am Josephine. Di lang ako ingnon yung pangalan sa ano, pero makita mo kung sa Facebook Live. Pero sige na lang. Pwede mo kung nasa na-infection diya. Ang tawag na is PID, pelvic inflammatory disease. Tungod na siya na naay kagaw diya sa imo ang kinatao na nagkalat. Kung iyan na gani na sakit, unya mag-CR, magsakit dahin siya, pwede mo na sa connected good. Pwede po siya na nakay disparyun niya, labaw na ka ng, kung tama ba niya kung istorya na ako niya sa Facebook Live, kung magtalik mo sa imong mister, kung naki mister, sakit siya. Kanang isa, magpatanaw mo sa inyong gynecologist. Eh, pwede maguna siya na sa infection nito or basic na ay simba ko palayo na ibukol sa ilalom. Huwag ko nag-adlock sa imo, ha? Basic na-adlock na ka, inakatulog. Basin lang. So, ang pinaka-minimum ana niya na ano is CBC o urinalysis. Mauna siyang pakuha ka rin ka ng laboratory para madiritso ka o makuha na rin sa doktor kung saan problema nimo. Okay, so pabuhat ka na kung layo ka tapos ato ka sa doktor dahil dalo nimo tong resulta para diritso na ba. Okay, so banay-banay pamugga naman na sa inyong mga GP diya, general practitioner, napod sa family medicine sa mga hospital ninyo. Naman siya yung hospital sa Banay-Banay, Sir Jules? Wala po kabalo. Nabar? Wala. Pero kung may center, pwede po. Pero kung dili ko sila kuha na ato mo sa OB gyne or sa
gynecologist, or kung gusto gyud ninyo, matumo sa kuha. Bisita mo. Okay? So, Diyos me, grabe na gina ko ubo ba? Nangatol na. So, shoutout lang kay Ma'am Crisita Lumutos. Good morning. Ma'am Marie Lucero. Good morning, Doc, from Panabo. Good morning sa imo. Ma'am Jupiter Bangkal. Shoutout from Deka Mintal. Gwapo nga, Doki. Ay, salamat. Kana siya, kung pwede pa ko mangatag star sa imo balik. Mangatag ko sa imo. Kanang musturya, gwapo gani. Kanang sa palengke gani na, Sir, pogi! Mara yun, palit na yun ko, ana. So, mudala na si ko, ha. Pag may pogi, ha. Mara din ko. Lingi na yun ko, ana. Oy, salamat, ha. May anak na yun ko. Binuang lang, ha. Kasi may ko na binuang ni doktora ni. So, nadari kay Sir John Padillo. Good morning, Doc. Salamat daw po from AC Power Company. Oh, shout out kay Sir John Padillo sa AC Power Company kung naminaw mo. Salamat po sa inyong pa-check up. Mas gwapo na magpa general check-up mo sa kuha in personal. Pero kung di ninyo kaya, pwede man mo padala lang mong laboratory. Pero mas gwapo yun ang personal kay naman ay clinical eye, ginatawag ang doktor. Pagsulod pa lang sa pasyente, ana, makita na sa doktor ang general kakuan sa tao ba? Kanika siya, magsulod doktor. Kanika siya, nagkikilanat ni siya ba? Kay makita sa doktor ang itsura. Makita po niya, kanisya, kay kulang ni sa hemoglobin. Wala pa yung laboratory, tanawan pa lang na niya. Tapos siya, may yun na, pagsulod sa doktor, pagsulod sa pasyente, mahal siya, kanisya, kwartahan ni, kay buga, kanisya, bugdo kayang bulsa. So, wala, wala, ginangkona na. Okay, so, good morning sa inyo, tanan dyan sa Facebook na nagpaminaw. So, gikandri kay Jupiter Rimozora Bangkal. Good morning, Doc. Ask lang na ay sis sa ulo ba sa likod sa tenga? Pila bayad pa opera? Sis sa ulo, likod sa tenga. Depende na siya kung sa kadakon. Depende po na siya kung makaya sa clinic lang. Kay kung diri sa cartilage, dapit sa bukog, dapit sa dalunggan, sakit kayo na siya, local lang na nimo. So, dili na makaya. Magsigit-sakit ka dito sa clinic. Mga adlock akong pasyente. So, luoy ra kayo. Luoy mo. Luoy po na akong pasyente. Kay matroma sila. Na, kuyao, baning surgeon na ni. Mura magnikatay og tao. So, kana siya. Patuwa lang mo. Patanaw mo sa surgeon na pinakaduol ninyo. Pero sa imong case, ma'am, atukas ko ay nagatuglain. Okay, so, nalamakas Davao. So, nadiri, Okay, Ma'am Alma Arsenio, Facebook Live. Doc, follow up na ako, pangutana, bayan sa tuli. Request mong sa pedya na gamay daw ya agayanan sa ihi. Dili naman siya permi UTI, salamat. Okay. Ang tawag ka na niya, Ma'am, is phimosis. Phimotic na siya. So, bata pa na siya. Kaayo siguro ang baby pa ni, or 1 year, 2 years old. Kailangan na siya sa hospital, isedate na siya, patulogon ang bata. Kaya nga no, katumang busot niya, dili siya mapalos, number one, number two, kailangan na namo i-stretch ang skin. So imagine, dili na siya madala sa local anesthesia, kastang sakita na mo nang kailangan na siya sa hospital. So, pag phimotic gani ang bata, ato na mo rito sa hospital, unya magpa-schedule mo. Ang pinakagwapo kita ana na ano surgeon is pediatric surgeon. Dili ko mo ano ana kay maluoy ko sa bata. Kailan na siya kanang katong mga espesyalista na pediatric surgeon. Kay simple lang ko na siya natuloy pero dili na pang akuha kay pediatric surgeon na siya, ma'am. Okay, so unta masabtan nimo. Excuse me. Naunsa naman eh. So, salamat kay ma'am sa imong pag-follow up sa Facebook Live, Ma'am Alma Arsenio. Pediatric surgeon. Kung kinsang pediatric surgeon, na ako'y dagan kay ila.
kung mag-mention man ko sa inyo, basi mga suko to sa kuha. Pero sige, i-mention ako na ay Dr. Alegarbes sa San Pedro. Pwede ninyo sa Dulan, Broken Shire na po na siya. Dr. Alegarbes, Neil Alegarbes. Kana siya, busing na nako, maayo na siya. Mauna siya, nagtuloy sa akong anak. Kay Pimotic Pambuddo, munang ka-relate ko sa imo. Kato siya, tulang mo sa iya ang clinic na nasa dito sa San Pedro and Broken Shire Hospital. Dr. Neil Alegarbes. Makita lang mo dito. Ikatong isa po na ako ka-paboritong sa tawag ni pediatric surgeon, namatay si Dr. Aquino. Medyo tragic po ito yung story, bata po ito siya namatay. So, mamatay po ng doktor, no? Hindi mo na yung ginuong doktor. Mamatay mo na yung gapon. Parehas akong papa. Okay, so, gikan din sa text messages, gikan kay ...7114. Dok, ngano dili kay ko sington? Bisag magdula ko basketball, dili mo singot. Salamat, Dok. Depende man kung nasa imong lawas. Good. Wala nag-ingon na kung nagasingot ka, nag-lose ka o weight, pwede mo kung dili ka magsingot, pero mag-lose ka o weight sa exercise ni mo. Kay siguro, gusto po ka magsingot kay para magamay ang imong weight, di ba? Kay gusto niyo magamay mong taba. So, ang common misconception man ko na mali na pagtuo kung bisayao na to is kung ang sington mamayat. Ang dili sington, dili mamayat. Balik ta, ako na siya, dili. Depende man kung nasa yung metabolism. Kung ang metabolism ni mo hinay, dili kayo kasington, anak. Pero naga-lose ka na og mga fats or mga ano, gina-burn na nimo. Di lang ka kayo magsingot kay ang regulation sa body temperature man go depende sa metabolism nimo. Labaw nag wala kay infection, kuan kayo imong metabolism medyo control kay niya paspas kaysa mo ano. Dili kayo kusing tunana. So kung hinayon ka baliktad eh. Kung hinayon ko ang metabolism sa lawas, hinay ka magsingot. Pero wala nagpasabot na dili ka mag-lose weight, ana. Mag-lose weight, yabong ka, ana. So, ay kabala ka, ana. Kung singot na siya, pero gamay lang siguro kayo. Okay? Excuse me. Gikan kay 4693. Doc, good morning. Unsay maayo vitamins para sa Naira Yuma? Salamat and God bless. So, medyo late na niya kung text, kung konsen niyo. Nag-text din 4693. Unta, naminaw ka karon. Ang maayong vitamins, ana, kay vitamin D, mauna siyang magpainit ka. Vitamin A, fruits, vegetables. Vitamin C, mauna fruits and vegetables, yapon. Tapos, dito sa mga orange na color, kanang medyo yellow and orange. So, kana siya maayos sa reyuma. Palayo mo sa mga parat na pagkaon. Labaw na kaning mga karne na parat kayo na kulang na lang ang sabaw na ibalod. May mo na siyang dagat. Okay, mo na siya makarayuma. Pwede po kaning dilata. Kaning mga canned goods. Palayo mo na. Imo mo na siya makarayuma. Kana mga subak na excuse me. Sige nang sitaw. Sitaw na ay ayun yun i-blame ng sitaw kay wala dilim na siya makarayuma. Ang makarayuma, katong subak ninyo na giniling. Mo man to siya. Itong giniling man na karne ang ibutang ninyo dito. Mo to siya ang makarayuma. Luhing taon tong sitawa to kay palayo ang tao kay makarayuma daw. Dili to siya mao. Okay, ang katong karni ang kuna to. Tapos karon ang parat yun ang pinakakuan. Okay, so it's me. Sigo ubo dere, ambot nga no. Karon lang mani kay sigo sigo istorya siguro.
ana tong ano na sige kag yaw-yaw dia. Ubusa abi kadali. So nadari kay 3292 74 taga Matanao, oy layuan ni masari. Doc, good morning. Pwede ba mag-inom og ferrosulfate ang mubo og blood, hemoglobin? Kung sa tambal halang na ang tiil, maghala ang tiil mura og gibutangan og sili. So kaning ferrosulfate tama na sa imong hemoglobin. Pero depende na sa imong problema. Kung naa kay problema sa kidneys, bisan unsa ano mag ferrosulfate ana baba gyud na imong hemoglobin ana. Pero tama na mag-inom kag ferrosulfate once a day, mapasaka na sa imong hemoglobin. Tapos mukhaon mog dagan karne. Pero bawal na siya sa katunay problema sa kidney ha. So katong napoy rayuma, gingon ako bagulang. Mao nang balanse na siya in moderation. So para mo taas ang imong kuan mukhaon og mga liver, fish oil, ferrosulfate, inom mo ana. So para mataas ang hemoglobin ninyo, okay? Tama man ang kaon kag balut. Kinahanglan na siya katong duck na embryo mangod taas kay na siya kuan dia medyo protein ba. So mataas po rin yung hemoglobin ana. So sa tambal maghalang ang tiil mura og bitangan og sili. Ang tambal mangod ana depende sa problema. Kung naki diabetes, iya na magud ang isa sa mga kunana. So kuno ni mo i-control ni mong diabetes, mo tong tambal sa diabetes, mo tong mga insulin, mga tabletas na metformin, sitagliptin, vildagliptin. So iya na. So hapit human na ta sa atong programa karon. Salamat sa kay sa mga nagapaminaw. Medyo nag-ubo ko, pasensya na kayo kay katol gyud akong lalamunan. Salamat kayo sa inyong mga pagsubaybay. Next week day, 15 to 18, wala ko. So, replay lang na siya. Naakos Manila, kung replay lang na siya, o nag-story ako na wala ko, na ako. Depende lang ni sa, ano, sa replay. January 15 to 18. Next week pa na para sa kuha karon. Kung dili ni siya replay, live man ni siya. So, wala ko siya. Wala ko. So, replay lang na siya. Wala po yung clinic. Maunis, salamat kayo sa itanan. Mo ni si Dr. Kagape, doktor sa kahanginan.